Hi brothers and sisters in Christ, kumusta? Ako diyan si Alex Lim o nga na po ko pag-share sa ang pamalandong. Paminaw na ba mo sa istorya sa usa ka iring o usa ka langgam? Ayson, kuning na basahan story, short story sa aning duha ka mananap pero naghatag og pamalandong nako karong adlaw. Una, adunay usa ka iring nga nangandoy siya makatilaw nabang mapasa kakaon sukat og usa ka langgam. So nangandoy siya nga nakakaon ta og langgam. Ang problema niya nganong di siya makakaon because na-notice niya nga ang langgam na ara permente sa ibabaw sa kahoy. Dili kay sa gatog pa sa ubos. So isa yung gihimo mga igsoon, iyaning gipanid-an, iyang giistadihan ang lihok sa langgam, kasi mga buluhaton sa langgam, makan-adlaw, gipanid-an ni sa iring. Ug tuod man brothers and sisters in Christ, nakita niya na ang langgam hilig kaayo mukaon og ulod, kabilang ka ng buhi pa nga ulod. So nakita niya ang langgam mukaon, lingaw kayo, enjoy kayo, mukaon sa ulod. So nakahuna-huna siya. Manakop kong ulod para akong ihatag sa langgam. Bila may istorya, may igsoon, kuha siyang palanggana, nakop siyang mga ulod nga buhi. O unya, iyang gibutang dito tungod sa maong kahoy, din ang maong langgam naa dito sa ibabaw pahulay. O unya, nakita sa langgam ang palanggana nga puno, daghang ulod nga tambok pa kayo. So naibog, naglaway ang langgam. So, nilupad siya o gusto siyang mutumpa, mukaon siya sa mangulod. Apan sa dihang duol na siya sa palanggana, nakitaan man niya ang iring. So, nakulbaan siya o nibalik siya paglupad dito sa saka sa kahoy. O niya, ingon ang iring, Gam, ano ni makamukaon na lang ulod niya, ako dining gidala, ako dining gi-prepare para sa imo ha. So, ingon ang langgam nga, imo na ginang gi-prepare sa kuha. Lami lagi kay ulod pero ay na kabalo man ko nga. Kaon-kaon ko ulod pero imo man kong kaulon, imo man kong patyon. Ingon ang iring mga igsoon nga. Gam, ayaw ka balaka, ing ani atong sabot. Pakanon ta ka aning daghang mga ulod. Pero ang atong sabot kada kaon nimo isa, di ta kahilabtan, dili ta ka kaulon, di ta kadakpon. Mukuha na kung isa ka balahibo nimo. Isa ka ulod, isa ka balahibo. May gusto, nag-unahon na ang langgam. Isa ka ulod, isa ka balahibo. Di ba kumunsa? Kalagan pa na kung balahibo. Sige. Deal. Sugot ko na rin. So, bila istorya may son, tuka ang kuwan, tuka ang langgam isa ka ulod, ibot ko ng iring isa ka balahibo. Hangtod kay, gidanahan man siya, gilamian man siya. Ang abo, brothers and sisters, wala na malayi, wala na matikdi sa langgam na wala na siya balahibo. Taon pa man kung wala siya balahibo, siyempre di na siya makalupad. So, to make the story short, brothers and sisters, nakaon good sa iring. Maigson, sa may lesson, ani. Una, na pamalandungan na pamaigson na doon na tayo kontra. Muna yung reason nga, buntag pa sa'yo, pasakot na ka, doon yung mga di maayong butang na mahitabo sa imuhang kinabuhi, yung mga tao nga makapasakot nimo, inilaghang mga butang na tungod aning mga butang na, aning mga tawhana, makasala ka. Because number one, doon na tayo kontra, sa Satanas, ang demonyo mo niya atong kontra. Number two, brothers, sisters in Christ, gipanid-an kaniya, gistadihan kaniya, kabalo siya unsa ang imong witnesses. Kabalo siya unsa ang imong ganahan igsoon. Busa tentasyon magahisgotan. Syempre dito gyud siya mogamit kung tintalon kanya kung asa ka ganahan, asa imong gusto. Kay kabalo man siya na maglisod ka og dili, lisod ka og baliban. Number 3, brothers and sisters in Christ. Sa matag sala nga atong gibuhat, usahay siguro mingon ta nga kaisara. Usahay siguro mingon ta nga karon ra man ni. Usahay siguro mingon ta nga gamay ra man ni. But brothers and sisters in Christ, matag sala, doon na tayo tulubagon, doon na tayo consequences na
nga atong pag-atubangon. Meaning, kung dunay sala nga atong sudlan or utang na sayop nga atong buhaton, doon na siya tulog. Sana, doon ay mahitabo, murag bayan sa atong gibuhat. May so, tulad ni Kristo, sa atong tansatag sa kinabuhi. Usahay ba? Wala na to mabantay, malimta na to, nga doon natin kontra, enjoy ta din, enjoy dito, muna akong plano sa life, muna akong gusto sa life, nalimta na to, doon natin kontra, nga nag-atang na to para biktima hunta. And muna yung reason may igsoon nga, sa matang higayon di ay nga nakasalata, mura kang natigdil sa manas o sa demonyo. Okay, kanila akong sala, makakabalo. Nasa sige ni mo balik-balik o di mo sa nagagmay ng sala. Maria sa mga langgam, natrap naman di ay ka. Nalukong naman di ay ka. Diya sa mga plano sa demonyo sa atin. May son, pili tanan butang nga makakalipay na to, makahatag o kaayo sa to. Dili ko tanang opportunity o oportunidad na may ako sa atong kinabuhi, makahatag o kaayuhan na to. We need to pray, brothers and sisters. We need to be vigilant. You need to reflect sa mga decision na itong buhaton, sa mga butang na ito ang sudlan, o bisan sa mga gagmay o itong butang, kailangan magbantay ka because atong ka nagulat lang sa timing menos na kanyang malitin. Maigson, pag-ampo, pagpamalandong, pagpagisusi sa mga butang na dili pa ng sudlan, importante kayo na. I hope brothers and sisters in Christ, ando-ando sa akong kinabuhi, aware of tata, doon na tayo kontra. But we're so blessed because doon na tayo ginawa ng kamhanan sa brothers and sisters in Christ. Kung na-bless ka ang nga video, I hope ma-share ni muli sa uban. I hope mapa-share ni muli sa ubang mga tao na basin kinahanglan sila ang isa. Hantod sa sunod, higayon na igsoon. Salamat kayo sa pagsunod sa video. God bless you, brothers and sisters.